Maayong buntag mga higala sa tanan kutob sa maabot sa itong Sibya mga palangga. Maayong pagpaminaw. Oy ha, maayong buntag, maayong pagpamangon ninyo diha mga higala. Og unya no sa tanan nga mga naminaw karon sa mga taga Toledo mga palangga no. Maayong buntag og kumusta mong tanan? Kumusta man inyong buntag sayo? Inyong kabuntagon? Ining adlaw nga Domingo, alas 12 naman noon. Oh, Disyembre 24, 2023 mga palangga. Nag-alas 12 man noong ko ay naon siya naman taani bitaw. Oh, congratulations sa mga nakabagdok sa 046 ug sa 943. Oy ha, congratulations sa mga nakadaog ana. Ato gid nang gi-announce mga kahigalaan. Ato gid nang gipabunos mga kaigsunan. Mga palangga, no? Daghan dagoy nakadaog. Ato ginang gidritsog hatag 046 ug ang 943. Congratulations ninyong tanan. Mga nakaangkon og kadaugan mga palangga. Salamat ni Ma'am Aja Jane Ima sa Teen Stars. Daghang salamat. Merry Christmas. Merry Christmas sa tanan. Ilabi na gyud mga higala sa mga naay nagmahal no nga naabtan gyud in town og Christmas. Ang uban ni adto rang Semana Santa taman. Wa kaabtig kalag-kalag, wa kaabti mga palanggag Pasko, pastilan. Oh, mga palangga, kutob ra gid taon ni adtong Valentine's Day. Guman sa Valentine's Day wa nagabulag na. Kakita naglain. No, mga palangga. Welcome og tanan sa to ang pagpanaguban sa tulumanon, handos-handos buntag. Kinigihapon inyohang Tatang Melchor. Makiguban ninyo mga palangga yung Tatang Melchor gwapo. Oh, gwapo mga palangga, puol. Puol mahimong feeling gwapo. Puol mahimong feeling dato. Puol mahimong feeling bansay mga palangga. Kapoy mga palangga, no? Mahimo tang feeling dato. Kapoy kay na. Feeling amo kana samot perting kapuya. Nabang feeling boss. Kasulay na pugko ana no mga palangga kanang nagtuokog ako nay amo. Oh, nya ultimo ra dai ko. Kana pong ko nagtuokog sikat na ko. Nya nabughat ra dai to. Kanang nagtuo ko nga nakadaig ang tanan nako. Wa di ito. Nagtuo ko og proud na kayo sila nako.
Pero wa gihapon. Mao na yung mga sayop nga pagtuo. No? Kana bang feeling nako ang tao believe na kaayo nako. No? Feeling nako ang tao nituo na nako. Feeling nako nga ang tao kining mahadlok nga mawa ko. Pero di ay. No? Doon ay panahon nga nagtuo ko og sikat na kaayo ko. Pero implaw. No? Kapoy gyud ang pinakakapoy mga palangga. Kana bang feeling ra nato ba? Ato orang feelings, no? Mga palangga. Kanang feelings ngon. No? Oh, mao nay bati mga palangga kay budlay, no? Budlay kaayo na mga kahigalaan kanang feeling nimo gimahal ka niya wa gid ay. No? Nagtuo nga daghan na kaayo ang ilang bahandi. Nagtuo sad ko ana sa una. Daghan na kay kog kwarta niya. Kalimot ko nga wa man ko kwarta. No? Ana sayop nako nga mga pagtuo. No? Kay matud pa mahubas man gani ng dagat nga naay kuan. Mahubas ng dagat na itinubdan. Samot na kuno ng ato ang kwarta. Nga portirang gamaya. No? So, usapasad, mga palangga, niabot tas kalibutan, way dala, mauli pod ta, wa pod tay dala. Pero naay atong mabilin. O sa may atong mabilin ang mga maayong binuhatan. Maura. Pero malimtan ram na. No, mahanaw ra gina tanan mga palangga. Kutob na lang tas paghandom nga maon eh. Maon na. Kutob na lang sila sa paghandom nga nakabuhat na sa panahon nga buhi pa. Nakabuhat og maan. Maon na. Mahanaw ra ang tanan mga palangga. Mao na nga may bulong mo nga perti pa ninyong gakos-gakos diha. No, perti pa ninyong ka-sweet diha. Nya kalit lag kawagtang gitangag na daig hulmiga. Oh, mga palangga, di ba? So, Pasko man ron, magpinasaylo ay ta. Inighuman sa Pasko, mag-unsa man ta. So, mao na nga di gyud mga palangga. Di gyud ta kaingon nga ang tanan nga naabot sa tong kinabuhi tungod sa atong kabright, no? Tungod sa atong mga kahibalo.
tungod sa ato mga higalang kabansay. Dili na ingon ana, no? Ang tanan blessings ra na gihatagan taghigayon nga makatilaw sad ta. Nga ingon ana ato kinabuhi muyahay gamay niya hambog dako. Ingon ana mga palangga, no? Makatilaw ta nga maharuhay ta gamay, no? Makatilaw ta nga mura na pud tag dato. Pero layo pagod kayo, no? Muna gatuo magugo sa una ang napobrihan na kog samot, ang napurduyan na kog samot, kadto nagtuo kog dato na ko. Kay nagtuo man kog kaya na nako mga palangga. Nagtuo man ko og wa nagi makalabaw nako. Mga palangga, pero pagtuo ra gud to nako. Unsa may hinungdan adto? Una, garbo. O ginay pinakauna. No? Garbo mga higala. Kay kung wa lang gid tay garbo no, adi sa na mahitabo. Kada tao na amang gina. Kapugong lang ang uban. Kita di man ta kapugong. No? Mga palangga, garbuso na kayo. Kasuway sa guwana. No? Di na managan. Mura nagsikinsa. No, daghan kaayo mi nga murag sikinsa. Pero karon ang uban mura nagnaunsa. No, pait ang kinabuhi ba nga kana bang puno ta mga palanggas, garbo, sina, kapoy man. No, mga palangga, puno tas pagduda. Una na ba? Sige lang gaduda, bisag wa giunsa. Hasol ka ina. No? Mga palangga. Mo na, nahitabo na sa akong kinabuhi. Pero nakabantay ko kay gipabantay man ko. Kung tarong yung pagkatao, makabantay gigas imo sayop. Kanos aka na sayop. No? Unsay imo sayop. Unsaon nimo pagsakto imong sayop. Kung brighta nga pagkatao, magbantay gitas atong sayop. No? Mo nay bright kanang magbantay sa sayop. Para nako. Ambot para ninyo. Kung buutan ka, imo ginang mabantayan kung kanos aka na bata. No? Kay lisod kaayo nang magsigira tag-ingon nga sila batig batasan niya kita kung saan man nato ni atong batasan. No? Ginindutan na dayta ni atong batasan. Natural kay kahi mang tao, di ba? Oh? Si Inday Daling ragay buutan kay gitimplahan kog kape.
Mao na, mga palangga, ang tawo nga manggihatagon, mga palangga, kining di gid na magkwenta. No, di gid na magkwenta. Una ang nakalisod kung ang gihatagan mao pay magkwenta. No, lisod kaayo nga ang sigihan ra gyud natog lantaw ang kanang atong natabang sa uban. Ang ila dang natabang nato unsa na mga. Di ba? Magsigit tag kwenta ang atong natabang. Pero sus. Ang natabang nila diri nato mo na nindot kwintahon. Dili ka ng atong natabang nila. No? Bati na. Di ba? Unya, pinakalisod nga kanang tao, ingno nimo nagsayop ka. No? Unya, sa mga wakahibalo, di rabatan ng pagdayeg, magbunga og maayo. No? Na ay mga pagdayeg, nga gidayeg lang ka, haron di ka masuko. Labi nang nakahibalo sila nga masuko ka og di ka daygon. Daygon na lang ka permi mura kag Santos. No? Mo na nga huna-huna ra gyud nato mga palangga. Sa tinuod lang pareho gihapon ta diri sa kalibutan. Patas mga palangga. No? Mao na. Timanin ninyo na. Kung unsay atong naabot, sa mga naabot nato, salamat. O pasalamatan nato nas Ginoo. Kay kung wa siya, wa na ay. Buta. Unya, napamay mo hatag grasya. Ang dautan kay balo mo sana muhatag og grasya. No? Mo na nga di kita ka ingon ba nga mauna no kay makadaot. Tawag mo diri 0905-631-9395 0905-631-9395. Lamia ka ng kanabang higugmaon ka nga ikaw ra, higugmaon ka hangtod sa kamatayon. Bahalang magdungan mog linudhanay. No? Higugmaon ka nga kana bang sana day nga gugma day kanang lunod patay day. No? Mana? Ang may ani ako ang akong New Year's resolution kuan. Ang akong New Year's resolution mga palangga replyan ako kutob sa mga numero. Ano akong New Year solution? Kanya, higugmaon ako kutob sa mga way gugma diri nato. Sarap!
Hello, good morning. Tang, mayong morning tang. Kisa man ni palihog, sir? Okay, tang, kanang si Kilo Hotel Masing ni tang sa Facebook tang, kanang imo ning kuan listener dire or kuan dire sa Southern Leyte tang. Southern Leyte? Ya, asa man kadalit nimo? Magpasalamat ko sa imong mga tambag or mga info, mga sulti tang nga kining tawo patas sa tatanan, pero mas lamang or kuan tang kung nagbuhat ka sa maayo. Kung nagbuhat sa maayo dinhi sa kalibutan, lamang gayod kung magkaunsa-unsa kay sigurado adto sa sabakan sa Ginoo mag-uban tang. Mao. Unya. Kana bang kanang kuan, kanang magsige tag kwenta na atong mga maayong buhat. Bitaw tang. Pero sila na lang may magpunto ana tang og madubag dili basta kay kita nakabuhat sa atong sakto og haom para na sa atong isikatawo tang. Okay. So, mao na. Maura ko na siya kay bisan pa og daghan kag kwarta ning kalibutan na lamang gayud ka kay sa imong gikinahanglan mapalit pero di jud madadi sa piso. Mao lagi. Dili ras kalibutan. Sa kalibutan na gatang kutom. Kalibutan ra makaluwas og gutom. Kagutom sa lawas. Kagutom sa kalag. Mauna kay uban tang bambo sa Facebook. Ilar mang Facebook anak makaluyan di man sila anak. Tinood man natang. Okay. Sige silang panggiampo sa Facebook. Ilar ang Facebook account ang kaluyan ang silang kaugalingon dili man labuhata. Mao, igo ra sa Facebook. Ako musigira pa ko kampo sa Facebook ha. Kana kay murag kabantay man ko nga murag imo manggi tinuod. Di artes nang uban kay na armay non pero sayang kay nung load in naglantaw ninyo na magistorya ra ta dire binutbot. Sir, Sir. Sayang kay inyong lantaw diha. Paggamit mong internet, mag-istorya ra tag hinambog. Mo ba? Internet ako pang data, ako diri pang kay internet Facebookin. Di ba? Di sayang kay imong data, maglantaw ka diha na mag-istorya ra kog binotbot dire. Bitaw. Okay ra na awak man kung mag-inom kog binotbot ka pang kanang kuan gud ko tang diri nimo sa imong mga live, kuan gud ko siya kanang imo dug ko nga supporters ko sa imong live bisan tuod og wa pa ko makatulaw ng imong ingong mga surprise wa may problema na kay di man pud ikaw nagduwa god kanang basin pa di ay puhon pud sunod nga mga pagkakataon sa Tagalog patang. Sige lang karong 2024 ipangdagan ko ng bula. Dagan tang may Christmas dai nimo diha tang. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, mura mag-unja ng kadlawon siguro ng Christmas kay ugma pohon bansing ko. Mao ba? Di ay ini ka alas 12. Alas 12 mao man ay ilang pa lilihi og kwantro ato ra sampo ka nga baskog ra sa puntanan lawas kanang mga listener og imo mga viewers sang. Mao lagi. Sige, i-greet mo mga silingan, sir. Great na tanan mga silingan diri sa St. Bernard, Southern Leyte tang. Nga inaot unta nga kabaskog sa lawas ang tanan og kanang maghari ang sinabtanay kay nagkaanam na ning tuig ron nga nagkaisugay nga tuig. Tungod na natang nga kuha na natang gipang suksok na sa lawas hing hapit na mo andar tang. Kana bang kuan ba pila sa usa ka tuig sa 2023 inita gyud ulo sa mga tao. Okay, tungod ta nga
minus ang kwarta, mahal ang pamaliton. Oh, mauna gidatang mo na nakaingon. Gamay ray matandog nimo biti naka. Ara mo aw dili istorya hay na torontan. Oh, maadon ta og adon ning mga atong kasilinganan purya budag. Mao lagi. Sige lang Oo. kay basin inig ka 2024 mag 20 na ning kilo sa bugas. Dili murag mo 20 ng kilo siguro tang kana nalaging kait na siguro kan untang kay kining mura magdaghag inana man dun ng eleksyon lagi tang. 20 ang kilo sa bugas unya katulang mais nga bukbukon. Oh, mauna siya murag saray mo. Wan ana mo dagan pa ay ko og daganunon og wa ko manginahanglan. Na mao. Oh, kamok lamang na. Mao. Sige unya Oo. kining Tang naapay man siguro kaya unja tang bakun og naa kay mga ginagmay hunghung tang wa kay hunghung runtang. na. Aw naa kini tang. Be tagaan ti ka be. Tagaan ti ka. Sige. Barduka no O, niya. nagkatus unja tang. Unyang alas 9, Oh, alas 8, alas 9. Pagbantay lang alas 9, alas 8, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Pagbantay lang kay mag-update ko sa Facebook ha. tang kanang magkuan man mi tang magtano man mi sa basak tang. Na sige kuani karon ha. Oh, sige tang. Salamat Opo, sir, salamat sir, kuan- amping sir. Sige tang, salamat tang God bless sa nahurot. Sige sir, God bless sir, no? Si Sir Leyte. Salamat kayo mga taga Leyte, no? Mao na nga. Uy. Ako di man gyud ko moingon nga asa una napunta ng batasan nga piling maayo ta. O karon mga palangga gitugkad na ko ang kinailagman. Wa gyud mga no? Wa pag gyud ay ka wa pag gyud kuko pa lang. Ang akong nahimo nga maayo diri sa kalibutan kuko pa mga palangga. Samtang ang bati nga akong nahimo diri sa kalibutan ano ayo sa nakabuktunan mga kaibigan. No? Mga palangga, wa ginay plastikay. Kanang kuan, kanang atong pamati nga kita na, oh, ako na. Wa na'y makalabaw. Ano ba? Ako na ang pinakabansa. Ano ba? Suway ko ana. Pero layo raday kay ko. No? Tinuod lang kukura ko. Nya, hugaw pagyud sa kuko. Hello. Gipalong man. Mao na nga ayaw damha. Nga magpabilin ang tanan. Ang nindot buhaton atong pangandaman nga inig abot sa kalisdanan tungod sa kapakyasan ato orang madawat og dili masakit atong dughan. Lapang. Hello, good morning. Ay, buntag ta. Merry Christmas. Merry Christmas. Kaysa man palihog, ma'am. Nanay Inchita, taga Zamboanga City. Sa may ato ikadalit ni mo, ma'am.
Sabi itang pasensya na giwala gyud na ako matay ito imong gihatag na ko antang katong kuan 943 Kano sa aman anak ko gihatag? katong antang atong December atong pika 20 tang December. Tanawa. Ang Sige lang, ma'am. doktor. Sige lang, imong gibiyaan ang numero. Ang importante, wa minimo biyae. Magitang. Oo, importante, Magitang. imong pamilya diha na aga. Inuod ko na tang. Greet mo mga silingan na sa Buanga, ma'am. Akong i-greet ako ang mga pag-umangkon rin sa Buanga, may buntag, natulog na sila karon o unta tunod tuig, maura gihapon atong kahintan nga patagang pataog kapiskay sa kinabuhi. Labi na sa imong pamilya tang o sa imong ha. Oo, ma'am. Hinaot unta nga tagag kapiskay, ma'am, kay Oo, tang kay Pislango, Rob abot pa Corona. taon ko. Abot pa taon ko og kuantang kaning tagang pakugtas nga kinabuhi tang kay tunod tuig puon. May 90 ami 27 mag 70 anyos na ko tang. Mao ba? Oo, tang. Oh, 30 na lang katuig. Makadawat na kag 100,000. Unta tang, abuton tang, abuton. Oo nga, pabuton nga mo abot man gyud na. Tagang pauntang kapiskay sa kinabuhi tang kay tang. Kano sa maabot atong haplas tang kay sakit-sakitan karong tuhod tang. Ay, si Ma'am Susan eh. Dili tang, si Connie tang. Katong bitaw ako ang profile tang katong duha ka buok bata tang bay og laki tang. Humana kag order. Manatang. Nagpadala na ka. Nagpadala na ko sa akong kuantang. Nag-message na ko sa kuantang. Nag-text na ko ni Mutang. Pero ayaw gyud og pag-send og bayad ha. Oo, tang. Ni-comment si Ma'am Susan, Ma'am Susan Kapampangan, humana ra ba nig bayad? Pero, kuan, ingon mang katang nga, ahiya mo bayad tang kung maabutan mo, i-deliver na ang produkto. Tawagi lang ang kuan. Tawagi lang yan ni imong gitawagan karon. Unya, tawagi unya aron magtabi mo ha. Kining 0905-631-9395. Kaning nambira tang? Basin sa 26, amo na ning mapadala, ha? Sige tang. Dayon, ma'am. Tang. Ma'am, nakoy pangutana nimo, ma'am. Tang. Wa kay pangutana nako. Pahumong unta ko tang. Ha? Ang Pahumong akong unta ko pangutana tang. nimo, wa ba kay pangutana nako? Nakoy pagkutanan ni Mutang. O sa man na? Nga unta, dagang pakag matabangan. Pangutana na tambag. Mananatang. Tanan. Sige. Sige, ma'am. O sa pa? Sige, tiwasa to, ma'am, tiwasa. Daghan pag taong matiwasan. Sa man? Dagang pag tao nga yung matabangan. Wa pa man ko'y natabangan, ma'am. Ano lang kahaluy intang na share ka sa mga tao nga nagtinahanglan Wa pa man ko'y gisiran, ma'am. na kinasing-kasing nga inyong pagtabang-tang. Tiwasa, ma'am. Gi, ma'am. Wala ang ako lang pong ikatambag sa mga baster na unta maguna-una mo nga kung ganahan mong matabangan mo, ganahan mo kadaog mo, wala mo tataog kuan istorya nga unsa-unsa. Kung di mo ganahan, ayaw mo paminaw. Tatangbaw ka. Oo, maraya sa pagpapalatan nga kuan ba kanang magbag-o na sila ba kay life is too short. Niingon sila, ma'am, nga una kami magbag-utang kung magbag-o na ka. Nara na sa tao kung maupit ang batasan tang di mo ginamakuan dili na nila
Di na na mausab tang. So ang tao nga maot og batasan, way siguro og ilang naong Kanang ang batang ba? Kanang pagbago na ba taon kay yung ani pa nga sa kalisod sa panahon? maog yun. Magbago na ba? Magbago na ba taon ba? Basta tamang kung sa hatag sa atong Ginoo. Hatag sa Ang- Ginoo. Ang ako ra bang number 5 nga, number 5 nga New Year resolution kay din ako magpadaog og Rumble, target na lang tanan. Kanino sa anak tang? Kanino sa anak tang? Oh, bitaw. New Year resolution ako na. Wa na yung Rumble, bonus target. Ang gitang. Ang gitang katabangan tang. Ako, Isa na ko, wa pag yung ko natabangan, yun. Wa pag yung ko natabangan, pero daghan na kayo mga nakatabang nako. Grabe, ako din nagyo ko magmahay sa kalibutan. Kay, bisan ingon ani kabati akong batasan, doon na mga tao nga gitabangan ko hangtod karon. Mabuutan ko, tabangan ko, mabadlongon ko, gitabangan ko. Masayop ko, tabangan gihapon ko. Balikan na. Ang pantao tang. Marami tao. Di na makontento ba? Ang uban batang dili makontento. Kung usay naa sa ato atang makakaon lang tao makatulo sa kaadlaw. Talagang sakto mangandoy man tata nga makakwarta ta. Pero kanabang tamang-tama lang ba nga kuan nang Tama-tama, ma'am nga, dakpuno na. dili pa ta. Na maadunaman ta kung sa ihatag sa atong sa Ginoo di. Ato na lang babaton ana. Nawato na lang, ana-ana. Ana. Basta yung anak lang kita. So, ang importante, ma'am, nga, guwapo imong bana, niya, guwapa sa dakong asawa. Aman ta mangandoy anang gwapo-gwapa. Ang atong kuantang ang kanang ang batasan tang. Iwan ani man na, ma'am. Guwapo tungod sa imong paghigugma. Guwapa tungod kay gihigugma ka. Oo, anak tang. Pero ako tang. Kantang kay kuan dugay na kong binyaan tang. Basta ang ako ang importante tang nga Dugay na kong gibiyaan, pero siya gihapon ang oh, akong gihigugma. dugay na kong binyaan ko dito ato ang number na 943. Bahala, nalagi akong gibiyaan. Ang akong gugma, di ni mo biya sa iya. Bitaw tang, oy. Ano lang tang? Sige, salamat kayo, ma'am, ha? Ay tang. Kung huwag tang. Hungungan, tika. Usara ni ka boka para karon ron ha? Sige tang, para taon na makashare po ko sa akong mga pag-umangkon sa kung unsa ba katagan ko sa Ginoo nga maswertihan ko karong adlaw tang. Pang spaghetti ni, ha? Sige tang. Sige, Diara. Sige, salamat ni Ma'am Susan Kapampangan sa 50 stars, no? Maog yun tang. Ako tang ambot, nakatabang na baka ko ani. Nakatabang, oy. Bati ngud ng kuan mga palangga. Kanang bang, sige rataglantaw na tong maayong buhat ba? Maugod na makasipyat na to. Pangitaon kita tong sayop. Sa atong kaugalingon. Hello, good morning. Good morning, sir. Tatang lang. Kisam ni palihog, sir. Tatang, bani si Nini takbo mo taga nabawan. Pagtatang lang, ayaw lang pag, sir. Kaya di mo ko professional. Ha? May buntag.
Ah, Mangayo unta ko. Pamasko tang. ma'am, mista ayaw gyud pag-send, ma'am. Taga-asa ka, sir? Naawan mi sa amis rental. Oh, sige, sir. Unya, kining, pila edad din mo, sir? 54. 54. Oh, Alagsik pa. kugi pa sir. O sa trabaho ni mo ron? Sa poultry. Nagbantay ka sa mga bantris, ana? Dili ka ng tigpok sa ite. Ha? Tigtapok sa ite. Mao ba? Ibaligya mang ite. Wa mo nag-hire dag tigkatag. Mo apply ko. Daga naman kagkwantan. Nakuan di. Di, basig nanginahanglan kag tigkatag diha kay nanamang ka tigtapok. Sir, Tang. narakuha kung nanginahanglan kag tigkatag kaya ron nasa kay tapukon. Ha? Oh. Tapok kay ipaugan mo na kay Juan. Sige, sir. Greet mo mga silingan di asa nadapit inyo, ha? Naawan mi sa amis rental. Naawan? Oo, mi sa amis rental. Na, sige, greet na sila diha. Oo, ako ang great sawa. Ibat po mo. Jan takbo mo. Ako maanak. Bat mo. Win Obo. O si Taya Takbobo o si Irni Takbobo akong mga anak. Puro laki kong mga anak here, way bae. So, wala po. Isang, mangayo na ko ni mo, pamaskotan, dahil ako daog. Ato lang ni sulayan o sa kabuok, ha? Sige, akong ihonghong nimo, ready na ka? Ready na. Kining ina daw nga gwapo ko gi ikaw. Guwapo ko. Ina nga mudaog ko karong adlaw. Mudaog ko karong adlaw. Ibog mo. Sige, onya salamat ha. Saya nga sa ako ang 384 oy nga gihatag giligasan man nya didto na igo sa to ang 943 target pa maintain 3 days. Wagi kalihay. Hello, good morning. Buntag. Good morning. Buntag tang. Good morning, ma'am. Kisam ni palihog, ma'am. Si Nining ni tang taga Ormoc. Taga Ormoc. Okay, ma'am. Oh. Salamat kay tang. Nga naman, naon samday ka? Sayo sa buntag tang ba kanang makatawa naman ta sayo sa buntag. Mao na ni ako ay. Malingaw ako magtanaw sa imo live ba. Di na lang kay ko anang pulos binutbot gyud. Gaba-gabaan ta na. Ha? Di lang na, di mo undang na ko ng pulos binutbot nga. Guan. Magkabaan na. Gaba-gaba. May bulong na lang ka. Lumoy kay kanon, balik tulon nimo muhuot si mong tilaukan. Di ka tatangay ka ng sa buntag ba. Makatawa mo kung magtanaw sa imo live good. Malingaw ko ba? Mao ba? Karon ra na. Ha? Karon ra na. Dugay na? Dugay na. Amo nagsaud-saud na? Sige. Asa dapat sa Leyte inyo, ha, ma'am? Ormoc. Ormoc, Leyte. Ano na magkasuwag tawag ni mo tan? Nakaanak man kog Ormoc 2013 dagway ito. Tong election ba? Aw. Kan man to.
Davao 2013. Mo lagi murag mo. Oh. Diha mi. Mo lagi to. Sige, onya. Onya, ma'am, kining kumusta man imong buntag? Pila edad nimo, ma'am? 40 na ta. 40. Bata pa. Duwang gits na tang, medyo sakit-sakit na nga hawak tang, oy. Hawak pa man kayo ni sakit. di magkakasing-kasing, ma'am. Wala si, pag-ari ni Tony, wa man siya nga, haplas ba, oh. Pataksun sa mata. Sige lang kayo, mo anha ko, ma'am, sa late, ma'am. Oo, mag-uban mo ni Manoy. Awa ko'y kauban, ako ra usa. Ha? Asa man Kaya ganahan? sa mga maritan? Asa man ganahan mo, mukuyog kong manoy? Oh, pwede sad. Ganahan sir mo nga mag-inusara ko. Pag-uban na lang mo duha, para aligri. Oo. Aligre gina man basta mag-uban lang yung duha. Kana Bitaw giwa ba, na para- kakauban. Oo na Oh, good. Ya, Merry Christmas din ninyo tanan diha tang. Oh, Merry Christmas pod. Pastilan, Pasko na niya. Papagi ko'y mahatag ninyo ani kay perte na yung pagkapurduya gyud. Sige lang good. Bahalag. For days kwarto, basta datos gugma. Ah, pordoy gyapon ko gugma, ma'am. Ay, ako na kuhan si Ma'am Aja, may buntag Ma'am Aja. Nagbata na ba ka to? Naasilingan mo? Layo-layo Raila. Daramang ko sa may linaw, murag alig amot sa alig April mga Raila. Pero kuan mo, kaila mo. Oh. Oh, mau ba? Nindutan Oo. ninyo, no? Dugay na mo suod. Bagulang. Aw, pag sukad na ko, pag sugat ni Manoy ba? Diha mo nagkaila. Si Ma'am Aja, daga naman ka nag-stars gisen sa kuha. Ha? Daga na kayo na siya stars nga gisen sa kuha si Ma'am Aja. Di ko kamamusin og star, oy. Mon, basin kabalo ka. Ipatagyo ko sa ako, anak. Hindi na makakabaw mo ko, anak. Mag-sweat ako sinong star ba? Kaya, may suda ko, Gcash nga, 160. Kuan lang sa ayaw lang pag set og stars. Kuan lang sa emoji lang, emoji. Malipay na kuan na. Stars man gyapon na. Oh, emoji. Emoji nga star. Heart tang. Samot. Kuan na. Heart nga, share ba? Share. Malipay ko na, ma'am. Ayaw lang kay palabi pog daghag share kay makadaot po na sa imong account. Wa mo ko'y friend sa usa ka account, sa usa na ko ka account na kuan, toy dagang friend. Kining ako account nga bago gi kuan, murag wa pa ko'y friend. Mag-friend ta. Mag-friend ta. Ikaw lang ako ay friend. Makachatter mo dito sa Facebook page kay akong Facebook account puno na. Nagama bita kog bagong account tang kay para di ka kita ko bana ba. Yung kita nung gyapon ka kay makadungog mo na. Wala na, sana sa'yo na nila ko tas merkado nagtinda na tugbuhan. Hala ka ha. Ronda hindi makakita emong banay. Uy! Ha? To kaya, wa. Dili ba na sweat ko sa kakao? Ayaw yung kalimti nga. Way aso makumkum pero na ay maugom. Abi ni mo tang usan ako gipasalamat ang mga kanabang sa buntag bay nag-abli na ko sa ko cellphone ba. Uy, nag-live. Makatawa naman ko murag magtingsi naman ta sa pas buntag ba. Mao ba nga no magtingsi magugagod? Makita mo ko sa mga una magpakatawa naman ka makatawa ako ko. Mao ba?
Mara gunay usan ako nga, labat. Sa pas buntag, tingsi na kining murag, damo-damo taghalis buwa danir. Kana. Ana. Ana. Betul, oy. Ganahan ko kana bang ano bang malipay mo ba? Malipay. O, kana, usag yun na nga. Di na kabayaran o kwarta. Di ko gusto nga malipay ra mo ini kadao. Gusto ko nga bisag di mo kadaog malipay mo. Mo na nga O, ana ra. sa wapay kadaogan lipayon ta mo daan. Ito ang sa istorya, tayo na pa gusto mo tawag. Awa na manawag, ma'am. Wala malawak. Sige, ma'am. O niya. Salamat kayo mo. Ana lang niya kong late. Dayon, hungan tika para kuan. Karon ha? Para karon ra. Oh, ako na yung mga agad ni mo. Hungan tika. O, sige. Tama ka. Sige. Dara. Sige, salamat kayo, ma'am. Hala, iya din na gido yung account. Tara di siya magkita siyang bana. Hala ka, ma'am. Hala. Hello, good morning. Good morning, Tang. Kisa mo ni palihog? Si Michelle. Michelle? Oh, Michelle? Ikaw? Si Michelle, Tang. Ikaw, Michelle? Ma'am Michelle? Ay. Tayo palihog kong pahinas monitor. Kusog mo sa tiyan mo silingan. Gutang, nakamata na lang ko sa mong tingog. Kusog na ilang radyo, diha? Kusog kay Tangoy. Sayo kay namukaw niya mong silingan ay silin. Oh, grabe. Lanog ba'y Tangoy? Naglanog-lanog. Lanog-lanog mo dyan yung silin, Tang. Kaya basta ikaw na. Balo, ngano. Sige, kaya nang i-greet mo mga silingan, das dumlog Toledo. Akong i-greet, akong silingan. Una, akong bana, si Jobert. Sunod, ako ang silingan, nga Galanog, si Silin, o si Berto. Dayon, akong mama, si Biating, o si Ninit. Pwede magpahonghong, Tang? Pwede. Mama na mo si Ma'am Biating? Oh. Mau ba? Nakadaog pa ba si Ma'am Biating? Lagi to, sigilong kadaog. Oh, ginagmay. Ginagmay ako sa ginagmay. Sige, ani na ni. Jubert. Masa, Tang? Anak na ni nga. Jubert. Michelle? Hello, Tang? Oh! Ang dahil mag-iongong ako kadumog. Wa pa. Sampit pa kanina ako ang ngalan sa imong bana. Silingan, Tang, oy. Unsa? Ang masilingan, Tang, alingog-ngog kayo ba? Naunsa na? Sige, ma'am. Ungungan ka, ma'am, ha? Okay, Tang. Sige, diara. Jubert? Michelle. Ikaw, Jubert? Ikaw, Michelle? Hello, good morning. Hello, good morning, Tang. Kasama ni palihog, ma'am. Si Bernie, igam ni Tang sa Davao. Oy, pastilan. Good morning, ma'am. Good morning po, Tang. Sige, ma'am. I-greet mo mga silingan das Davao, ma'am. O, aking igreet ako mga silingan diri nga mga tulog pa, Tang. Hampakag balas. Ako mga igsoon diri, Tang. Si Dante Fuentes, Josephine Fuentes. Ug maurat, Tang. Ug sa imo, Tang. Unsa? Pila edad mo, ma'am? 45, Tang. Uy, paag buto Kaso na. bitan magmasad, Tang.
Katong ningarig Toledo? Ay, wala. Wala ko kana, di kan. Sa una pa mangyog ka nga followers nako, di ba? Oh, sa una pag yun tang. Oh. Ay, nakakuan ko atong imong 943 tang, oy. Atong pizza 20. Pizza 20 na ako naghihatag. Oh. O niya, 3 days. Ay, nakatiyam-tiyam po gis tang. Nakadaog ka 45 mil. 4,500. Oh. Congrats. Salamat kayo tang. Masama na ako nang gihatag live sa kwan. Nag-duty ko. Ingon Oh, ani. sa live tang. Live. Buntag. Kanang ingon ani nga duty kani. Oras. Or nag Oh. ako nga way microphone. Ay, wala microphone tang. Murag gi. Kuan na to nimo. Anong murag gi may dira ba tang, ana? Ay, Reels. Oh. Da, impas. Tang. Oh. Ngayon ko rin mo kuan tang. Panghunghong. Oh, siguro ani karon ano mapunan na imong 4,500. Tang. Sige, dagang salamat mga palangga. No? Salamat kaayo mga higala unya. Di ay 331 kabuk naglantaw. Kung mag-share lang ni tanan, no? Labi na yung mag-follow ni sila. Samot ko kalipay. No? Mga palangga. Bisan wa pa ganita mo gilipay naman pug ko ninyo daan. Tang. Ay, hello, good morning. Good morning, Tatang. Kasama ni palihog, ma'am. Jocelyn Igiat, bang. Kumusta, Tang? Taga-asa man ka, ma'am? Di ko nagkangkang. Jocelyn? Nalimot ka na ako, Tang. Dili sa BIR na ko, Tang. Wa man ko malimot, kinsa gani ka? Ay, si Jocelyn Igiat, Tang. Ako wala kang idol sa una pa. Ako ni Manoy Tomas. Nah, idol? Idol ka na ako, Tang. Ay, sige, may ka na mo sa una, Tang. Idol, di ka na ako, Tang. Ay, idol. Diin man ko ni mo na idol, be. Wala, di ko makita mo, Tang. Bigyan ko mo, kasakot ni mo mga ikang bipulog. Magdi ko mga bipulog, Tang. Wala mo ko Time pa. Diin man ko ni mo na idol sa numero. Sa numero. Ala na nagway idol, oy. Ikaw, o pahulang ko ni mo, Tang. Uy, ano na akong pamas mo? Ano, di mo akong pasko. Paitan ni mo, oy. Ito ni mo, Tang. Uy. Paitan ni mo, oy. Na idol raman ko ni mo, oy. Sa kuan, oy. Sa numero raman na, oy. Idol din ko ako ba kay may ka mo balak, Tang. Nay, kaduha na lang na ang balak. Numero gay mong idol. May kay ka mo balak, Tang. Uy. Di ko, kay balong balak. Ano, Tang? Tang, ito, Tang. Hunghungan, di ka igrit o saan na mo silingan, di ha? Wait, bakit ang gadip po lang? Oh, sige. Sige. Tang! Oh. Unggungi ko, Tang. Igrit o sa imong mga amiga. Yung amiga, Tang? Oh, wala na Ako kay. yung amiga. Gihurot ni mo gaway. Iglit lang ako amiga, Tang. Ano ko yung amiga, Tang? Uy, naramon si Balay, Tang. Oh, mo ba? Ana siya. Hala, sige. O niya, good morning ni... Uy! Ate Sipsyo ni Yoka. Morning, Tang. Merry Christmas. Shout out ko sa tanang tao sa Luay, Tang. Uy, ha? Good morning! Mga taga Luay, Toledo City, ha? Merry Christmas! Lami ang kay panghatag og pinaskuhan. Hello! Ato na yung hungungan kay Connie. Ma'am! Napaka diha, ma'am? Oh, nara pa ako, Tang. Naapasag ko dire. Sige, salamat kayo, no? Ni Ma'am Sipsyon. Oh, si Ate Itchay man eh.
Good morning, ate! Oh, Merry Christmas, diha. Hello, good morning! Hello, good morning ka. Si Samsoro Punis na eh. Asa mas Patricio? Hello. Oh, Mayang buntag yapang. taga-asa ka, Sir Samson? Sa lahog. Tang. Sa Lahog. Uy, kato ni akong miyembro des Lahog, disugat. Oh, gabang. Tay pa, sir. Tang. Sayang nga sa kuan, sir. Oy, sayang nga sa atong gidada giligasan man pulos. Bawa lagi, puros man. Oh, sige. ang atong VIP giligasan, wa pa legacy, impas. Bawa lagi. Sus pagka igo ra pag Ano ginatang? Ligas mong yan? bawi ko. One combination para karon ha. Oh, sige, Tang. Usara ni 3 draws ha. Oh, Tang. Aha, utang bayaran nato natong utang. Ang gidalan ako diha sa Cebu, VIP, giligasan, gabi. May lang gani, gisalo sa atong reels mga higala, nga gipost 943, maintain 3 days. Hastang haya-haya. Hello, good morning. Hello. Hello, Tang. Kisa man ni palihog, ma'am. Good morning, Tang. Si Juliet Morales, Tang. Taga-asa. San Remigio, Tang. Uy, Ma'am Juliet, nakasugat na ka na ko diya San Remigio, Cebu? Wala pa, Tang. Kay musugat unta ko nimo niya. Nagkabalios man. Gano'n nagkabalios man, ma'am. Kano sa may schedule sunod, Tang? Karong pizza 26, dagway, tayo pa ha? Sige. Pizza 26, muana ko og San Remigio. Oh. Ha? Oh, sige, Tang. Kay ako lang nun itong taga-dakit ba sa nya Time pa. nagsaan nimo nagkabalios man gud mo ato pirmi. Si ma'am? Si madam? Oh. Taga na ba itong order si madam? Mao lagi niya, busy pa man gud siya karon, Tang, kay naabot man pud ang bisita niya. Karon nagsinabutay mi nga sunod lagi mo anha ka magkuyog na mi. Puhon. O, namaan na to mo sabot, madayon na to. Oo, kana lang, Tang, kay ako laing nun siya utro kay unsa ba yang desisyon kay busy man siya. Naabot yung bisita, gikan sa gawas? Mm. Gikan sa US? Oo, sa gawa sayang kuan. Sa USA? United States of Amoa? Mao siguro na. Oo. Sige O na, i-greet mo mga silingan diha, ma'am. Oy, greet na lang nako sila sa Tang dira sa taga San Remigio, Tang. O ikaw sa Tang, Merry Christmas advance. Merry Christmas, ma'am. Pastila, no? Ay, Oo. nako. Utang, nakarambol ko sa imong 046. Mao ba? Utang. Di ba, gi-announce ko na udto? Utang, to pizza 22. Udto. Sa Corambos. Odo to, Tang, odo. Sa Corambos, sa udto. Agay. Daghang kayong salamat, Tang. Daghan sa away sa payan. Sige lang. Nako yung hong karon 3 draws onya one combination. Usa kay draw ron basin dali ni ba? Katubang draw nga dinalian. Ganun ba? Sige, Tang. Katong- Salamat kayo, Tang, kung naa. Kato inighuman og draw sa usab, taod-taod draw na sad. Ana ba? Oo. Mo na draw nga dinalian. Mao ba, Tang? Kuan. Sakto gyapon ang pag-draw. Kuan lang dali lang mo draw og usab kada bang mo draw og alas 2. Oo. Dayon, pagkataon, mo draw na sad ang para alas 5, ana ba? Maubra dalion di ang oras di ay. Pero akong lang taon dire. Kung unsa schedule ani ron kay kuan maron,
time pa ha. Wala may kuan, wala may akin eh. Daan pa lagi ko. Ang kuan karon, basta makalimot mo ba? Di ay announcement. Sa kuan. Dadere. Ceiling period sa kuan ni sa PCSO. Ceiling period and schedule of the Lotto draws during the 2023 Yuletide season. Diara. Oh. Ang alas 2 karon dolaon onya alas 11:30. So motaya tag sayo ani. Oh. Kinahanglan alas 10 humanatag taya. Oh. Onya ang alas 5 time pa. Sakto ba ni? Sakto ba ko? December 24 Lotto on lagi. Ang alas 5 kay alas 2. Alas 12:30. Onya ang alas 9 kay alas 2 hapon. Ha? Mao na ita sa ugma tang way dula no. Time pa mangutana ta kay murag wa gyud. Mao day nagisayo. Sa December 25 way dula. Way dula. Pahuway sa ata kay ato sa ihatag atong oras ato pamilya. Sige na tagbagdo ka niyo natay time sa atong pamilya. Matang masutihan taron tang para pamasko. Na ako ihunghong karon unya pang 3 draws ni. Then mag-live ko karon. Magsugod ko live unya. Nag-live naman ko. Pag human ani, mopahuway ko gamay pag alas 8 mag-live ko. Unya para ma-atiman ako mo, ma-update na ako mo kung unsay dangatan ani ha. Okay tang. Sige niya, mabalik ang dola pizza 26 hangtod 30 pagka dyan Disyembre 30 napay dola, 31 napay dola. Unya pagka January 1 walay dola, dayon balik ta January 2. Diha na mo gawas ang 311 og 313. Unya kana tang pamitan tang karon inig ka kuan ba? Paminaw, asa ba na? Panang mga Asa? January 4 ba tang maka adto kag San Remigio tang ana tang? Pwede. Kana murag kana kung makalugar na jud ko ana tang. Bahala na sila mo ko basta ako makabagat jud ko nimo tang tanaw ko sa mo personal. Kay balo ka kana sa mo gawas ang 311 og 313? 310 ayan nagkalimti ha. January 2 kulba kay na. Unsa to ta? 311? January 2 311 313 ug 310. Sige, okay tang. Kay din ako na ibalik og hatag inig ka January 2 magilom-hilom na lang ko. Timadan ko. Ako ng timadan tang. Sige. Unya, maghonghong na ta. Okay tang. Sige, maghonghong na ta. Ako nang ihatag nimo ning kinakusgan para karon. Sige, dagang salamat mga palangga. Unya, salamat kayo. Good morning tang pang bonus tang from Balamban. Salamat. Yes, manghatag ko ha. Manghatag ko karon para karong adlaw mga higala. Nya ang draw karon ha. Sayo-sayo tagbagdok ani kay di niya kataya. Unya mugawa siya niya tong special karon. Na ako special karon pang 3 draws ha. Di ta magpakawalas paglaom mga palangga kay dugay na tanawad-an ana niya ato ning balikon, no? Sige lang kay ining makadaog ta ato ra masana nya ganahan mo mong tabang lang pud mo. Sige. Wala di ay 436 kabuok naglantaw karon sa ato ang Facebook Live og salamat kaayo bagahigala mga palangga kay no di ay daghan naglantaw 431 kabuok ang naglantaw mga palangga no mo break sa kog gamay mo break sa kog pila ka minuto mga kahigalaan. Onya,
ayaw mo gawa diha kay mubalik ra ko mga higala, mga palangga. Ayaw gyud mo gawa kay na ako ihatag special para karong adlaw, para ni tanan, ha? Tanan nga mga naglantaw karon bisag taga-asa pa mo, bisag taga-Mars pa mo, taga-Saturn pa mo, bisag taga-planet Nimic pa mo. Tagaan nga po mo, basta na ay swerte sila. Di ara mga higala, mga palangga. Mubalik ra ko kay ako iandam ang special para karon ako ning pilian tulo ni kabuok, pilion ko ning usa ka buok, akong ihatag inigbalik nako.
Sa ato oras mga palangga alas 6:33 na. Oy, mga palangga, mayong buntag sa iyo tanan nga mga naminaw karon. Kamong tanan nga mga naminaw diha mga palangga sa radyo, mga naglantaw karon sa tong Facebook Live. Agad mo magdaghang grasya mga higala. Grasya mga palangga. Sige mga palangga, onya sa tanan nga mga gusto magpa-shout out, gusto mo greet, no? Abli ato ang linya 0905 631 9395 0905 631 9395. Hala. Sige. Kana. Sige pa. Laki lagi ko. Unsa? Ayaw kong pakaulawi ha. Ako ra ba imong amahan? Laki lagi ko tay. Usa tay. Pagtarong ba ya? Gi-junior para batika. Sunda ko, singgit. Lalaki ako. Lalaki ako. Lalaki lagi ko. Lagkasuko, tay. Hello, good morning. Good morning. Kinsa ni palihog? Siling Talago. Taga-asa man ka, ma'am? Taga Bukidnon. Unsa may ata kadalit nimo, ma'am? Maing buntag. Good morning, ma'am. Malipayon ba si Ma'am Lynn Calago? Ay, tang. Oh. Na, kuan to nga ako ang kuan, order na ko, isa ka seat. Yes, ma'am. Unya, tawagin lang nigbalik ang 0905-631-9995 pagsabot mo kung saan. Ha? Sige. Ay, tang. Oh. Nakadaog ko sa katong 101, dayon katong 505. Sa pagyod? Katong 324, nakadaog ko ato, pero 5 ra to. Ang katong 505, may 35 unit. Sa lokal sa Bukidnon. Oo. Ang 943, wa ni mo bagduki? Wala gyud ko ka kuan kay gahapon kasal ka akong pag-umangkon, wala ko kapatan. Ang 046, wa ni mo bagduki? Wala gyud. Kano sa man ni gawas? Gahapon sa alas 2. Ay wala gyud tang kay wa gyud ko kapatan gahapon alas 2 o alas 5, alas 9, wala gyud ko kay gabi namin nauli oy gikan sa kasal akong pag-umangkon. Nadayon man kang kasal, wa man kay ni babag. Dayon noon. So, wa gyud ko kapatan niya, wa ko'y signal dito sa Why ningon nga? Why ningon nga? Kaning kuan, kanang ihunong ang kasal. Kay wa pa maluto ang inasal. Daon na. Wala na. Kana nindot na, no? Nindot gid na. Ma'am, uy si Ma'am Esterlita Sanchez na karon, no? Ma'am Esterlita Sanchez, good morning, ma'am. Murag sa Cagayan man eh. Okay. Tang, pwede mangayo og kuan? Pwede suko mga kog di. Salamat Ma'am Lynn Calago di Ask Bukidnon o niya. Tawag mo. Ayaw mo kaulaw. Kay baga naman na. Hello, good morning. Good morning, good morning. Hello, good morning, Tang. Good morning, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am.
Si Kuantang, si Ulak lang, taga-lapo-lapo, sugat ni mo. Uy, Ma'am Ulak! Agoy, ay na lang yung saba, Ma'am Ulak. Kay maong yun. Ma'am Ulak! Ayaw na lang yung kitabi, Ma'am Ulak. Ayaw na lang yun. Pugli lang na. Malagi mo. Ha? Malagi. Di ba, ningon pa ka ng 940, pabarugon ang 9, ana, imuon ng 046. Utang. Utang bitaw, niya. Agawan sa kapakan. Okay, adi na mo ka ng ATM na to entry. Sayang na sayang Magitang, uy. talaga. Mangurog mo kahapon ka. Atot. Ganong nangurog man ka, gipakurog ka? Walang kalimutan. Mabiyaan man. Aw, siyawan tag kisay ka pakurog ni mo. Tangugi ka tangbi. Oh! O niya, 3 draws ni ha? Oh, sige, tang. Dayon! Kini! Salamat ni Ma'am Ulak des Lapu-Lapu ni sugat ato des Lapu-Lapu kay gala kato mga dugat des Cebu mga palangga no. Pasensya ka tong VIP number giligasan. Pero di ko mo tuo nga di na mo gawas gina. Hello. Hello, morning sang. Merry Christmas. Good morning. Saan na ba gikatawan ko sa among silingan, ma'am? Ma'am. Ay, kaya akong bata, natulog pa. Silingan ari ubos, Masilya, bata ari. Ba, kumpare, kung painit na. Kami mati ka nimo. Ma'am. Ma'am, sa una ba kay gikatawan ko silingan? Ha? Gikatawan ko silingan sa una, nanaygon ko ba? Pasko man to. Ano? Nikanta man kog malipayon ang takna sa pagsubang sa adlaw sa sidlakan aran kagyong ayaga. Kanya, ang nakatawan niya ma'am kay nikanta ko og kasadya ning takna Awa pa guro sa painit ka. dapit sa kahimaya maura mong nakita ang tagbalay na masalag. Ang likod asa kalaha. Ingong ero, wow. Dito lang kong tangkyo. Higti ang iro ninyo, thank you. Lain man tong balay kung gidaygonan gud kay abig manaygon ta. Ay la ditong igawas ilang iro nga dako kayo. Ya, ang nakapait katubag yung iro nga pareha akong naong. Ma'am, Sang. giganahan pa ka ani or ato na ni undangon? Ma'am, Sang. maghunghong na tayo. Sige mga palangga, ha? Ingon itong akong amigo. Ingon na siya, kanang tindahan na ba'y? Dali ra kay ilaron. Ingon ko, nga naman? Siya, dali ra kay ilaron ba'y? Nagpaload ko ako yung cellphone. 100 pag yun. Hello, good morning. Morning, Tang. Kasama ni Palihog. Juan. Ay, Ate Joan. Taga-asa ka, Ate Joan. Advance Merry Christmas.
Christmas tang. Usay advance ka Christmas na maron. Oh, Christmas mo gabi eh. Karon ay Christmas na ron na ako pa abtong gabi karon na. Parehas ra na tang oy. Bitaw, joke. Ate Joan, Tang. asa ganitong inyo? Ha? Asa ganitong inyo? Ikapitong langit tang. Dito sa malayong bukid, si Ate Joan taga ikapitong langit. Pinaspuhan tang be. Oy, pastilan karon, di sa karon magara-gara sa tinuod lang. Lami kay panghatag og pinaskuhan pero bahalag wala na lay Pasko kanon ako makagrasya manghatag ra. Karon, wala pa. Pero sige lang, tingbon ko ni, ha? Oh. Sige. I-greet mo mga silingan na 7th heaven magdugo. Putulughanan nagtapok rin payag tang. Uy, pastilan. Kailangan mo kabok diya, ipadaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Naminaw na. Oh. Sige. Ngari ako karon. Pila mo kabok? 11. 11 mo kabok, nagtapok mo na, naminaw. Oh. Ari ako diri karon di ay 1,100 tako sa gatos mo. Sure tang oy. Lagi. Bitaw tang, dagan bitaw mira akong mama tang. Oh. Dinita, si Juna, si Judito, akong bana, Oh. si Hasmin, si Irwin, Oh. si Jojo. Tago sa gatos lang sa kong ihatag kay konsehal rami akong daganan. Dagan akong kapitan kini. May kay mo kay 100 imong ihatag. Kunsyal sa mga kwinta. Ay! Maninood man ka. Maninood. Sige. Tagaan ta mog pinaskuhan. Ari ako karon. Ha? Oh. Sige. Ari ako karon. Bitaw tang joke na itang. Tinuod ni. Ha? Kuya puno dinita diha tang. Why problema na? Sige. Bitaw tang oy. Diha bi ako atong niaging adlaw tang. Dayon. Ipalit kong usara sa kabog tiki-tiki. Sige lang kay basig maduharan na asron tuig. Sige ha. Oh. Sige, onya. Kining igrit na sila tanan diha. Sige, una nimo tang, morning tang. O gimanoy Tumas. O gimama na ko Remedios na adire na nagkatawa o si Ginita, si Juna, si Ricky, si Tata, si Judito. Uy, great man tanan. Si Nanipina, si Rosemary, si Jojo, si Hasmin, si Irwin, si Wina, o si Litoy tang. Kisa O ka. katanan na lang namin o isi-video tang. Sige, maghulat ko nimo ha. Uy, mauwa mo ko tang, oy. Ay, kanang kauwaw, wad-o na. Kitang, wana ko tang, mo palit ko sa kabuk tiki-tiki tang. Pwede na tang? Pwede kayo. Kaya di pang ubo mo may diri, oy. Kung musugot ka mo, palit ka ko sa kataklob, musugot ra ko. Kitang, salamat tang. Sige, salamat ha. Salamat. Sige, dagang salamat. Alas 6:47 na. Mga higala. Dagang salamat ninyo tanan o niya. Mag-alarma ko kay dagan ra ba kog alarma. Katong nagkupot ani nga alarma guide kining doktor, pulis. Rambula lang. Doktor, pulis. Doktor, pulis. Doktor, pulis. O niya, dili garbuso, dili hambugiro. Dili hambugiro. Dili garbuso, dili hambugiro. Dili garbuso, dili hambugiro. Dili hambugiro. Di apa? Kining kaliwat, pamilya. Kaliwat, pamilya. Kaliwat,
pamilya, pamilya, kaliwat, pamilya, pamilya, kaliwat, pamilya, pamilya. Di apa? Mahimaya ka, malipay ka, malipay ka, mahimaya ka, malipay ka, malipay ka, mahimaya ka, malipay ka, malipay ka. Dayon, blue, green, green, blue, green, green. Para sa mga hilig kay color game. Giubsit to ko. Basahon ko ng alarma Manoy Tomas. Panakip. Gihimong. Gihimong. Panakip. Panakip. Tempa. Gihutoy ko na. Tabang Lord. Lord, tabang Lord. Tabang. Dera ha. Panakip. Gihimong. Gihimong. Kini Amerika. India. India. Amerika. India. India. Kamunggay. Alugbati. Alugbati. Wa na. Gihutoy-hutoy na kani. Mag-inom sa tag Bioherb Healing Tiki-Tiki. Tempa ha, mag-ablis ako kay murag giubsitoy gyud. Para sulbad. Ato ning inumon. Ha? Imna na natog Bioherb Healing Tiki-Tiki. Di ara mga higala. Ha? Lantawa lang ninyo ha. Oh. Awa niya. Tempa gaigahi mde ning ablihon di ayo eh. Mao ni sulbad kay giubsitoy man ta. Kajot sa ako sa ning inumon. Sarap! Sarap! Kuwang pa, kuwang pa. Sarap! Kuwang pa gyud, kuwang pa. Sarap! Wala na. Ala. Sige, mga higala, padayon ta kay ubay-ubay pa ni, ha? Di ara. Kamunggay, alugbati. Alugbati. Grabe gyud ang Bioherb Healing Tiki-Tiki, oh. Grabe gyud, nawa gyud akong hutoy. Oh, tanawa. Mango. Kuyawag alarma ni Manito, mas English pa ka. Mango, orange, orange. Mango, orange, orange. Kini si Mango, ako ning agaw si Noy Mango. Di apa? Marisol, Marites,
Marites. Marisul. Marites. Marites. Kita mo ha, gihutoy ko. Pag inom na kog bayo herbiling tiki-tiki, wa na ko gihutoy. Ha? Awa. Pirtirag yung dalia mga palangga. Gihutoy-hutoy yung ko. Kakitagin mo. Mga palangga. Oh, tanawan ninyo. Unsa kadaghan akong nahurot. Oh. Awa. Hapit manunga. Sulbad akong hutoy, mga palangga. Kita ninyo? Ha? Kita gid mo gihutoy ko. Di gyud joke-joke. Grabe gyud. Glisod kog tabi, mga palangga. Nidagan ko kuha ko. Barato ra ni. Ha? Barato ni. Mga taga Cebu, pag order mo ni, barato ra ni. Kay hatdan ta mo. Tawag lang mo, text lang mo sa inyong order, mga taga Cebu, taga tanan. Pwede mo mag-order 0905-631-9395. Kakitagin mo ha. Kakitagin mo. Paminawan ninyo akong tingog. Ganiha og karon. Ah, di ba? Oh, Kuya Bug. Alimukon. Kuya Bug. Alimukon. Kwitis. Lantaka. Kwitis. Lantaka. Kwitis. Lantaka. Mauna. Sarap! Tanawa. Nawa akong hutoy mga higala. Pag inom na ko og Bayo Herb Healing tiki-tiki. Kakita mo. Kabante mga naghuka-huka. Awa, barato ra kayo ni. Ha? Barato ra kayo ni mga palangga. Kitagin mo, ha? Ganiya, tanawa ninyo. Mga taga Cebu, hatdan ta mo ani bahalag Christmas, anak ko magpasko sa inyo. Bisag karon mo deliver ko. Oh, palit ko anak tang kay giubo akong asawa, grabe ang ubo niya. Kakita mo, grabe. Gihutoy-hutoy jud ko pag inom na ko. Tanawa lang. Epektibo gyud mga palangga. No? Epektibo gyud ni mga higala. Mao na nga di gid ko maulaw mamaligyaan ni, di gid ko magduha-duha og pamaligyaan ni kining atong Bayo Herb Healing tiki-tiki. Kay grabe gid ka epektibo. No? Mga palangga. Sulayi gani ninyo. Gani kita gid mo. Oh. Gihutoy kog maayo. Nawagtang. Pertirang dali mga higala. Ha? Wa kaabot minuto. Nibalik akong tingo mo. Oh. Sarap! Tanawa lang. Sir Arman Caballero tabumal kung kanos schedule ni Moders Balamban kay mopalit ko ana salamat tang. Karong pizza 26. Tang pwede jud na ako atang ano lagi. Sige lang. Unya mga palangga. Pakantahon ko nila. Sige mo kanta ko ha. Mukanta ko. Nakita ninyo nga gikuan ko? Pwede ra mo palit ani. Usa mga taga Cebu pwede ra. Ha? Pwede ra. Hatdan ta mo diha. Mapalit mo ana mga palangga. Hatdan ta mo. Ako gid mismo mo anha sa inyong lugar. Aron makakita mo artista nga ang kagwapo mga palangga wa mahitsura. Makakita mo sikat nga nabugat. Oh, di ba? Kung mag-order mo, pag-text lang mo, kompletong address nga inyong order, 0905-631-9395. Kay mo deliver ko. Kay kahibalo ko, 40 daghana natong gipang ubo karon mga palangga.
Sa una, bago kong kitaan ni, wa ko'y salig. Wala pa ko mamaligya, ani. No? Wag yung ko'y salig. Karon mga palangga, kay akong natilawan, akong ginapamatud-an nga, kini epektibo, gyud bioherb healing tiki-tiki. Samot na karon nga namaligya ko, daghan gyud kaayong natabangan ani mga palangga. Sa tinuod lang. Why sagol but-but mga palangga? Ha? Mga kaigalaan, why atik-atik na? Di na magsilbi atong atik karon, kanang atong but-but, di na magsilbi. Almoranason na lang ka, wag apoy mo tuon mo. Di ba? Muna! Mukanta ko. Kantahan ta mo. Mag-order mo, pwede ra kayo ha. Wag na problema, mga palangga. Sige, kantahan ta mo, ro makadaog ta. Usama po akong kantahon, ani, oy. Wala naman ko'y kanta, ani. Gama, shooter po kayo kong kanta, oy. No? Mga palangga. Birtir, ginako dugay. Doon tayo kanta. Grabe, yun. Mukanta na lang ko, kuan. Usama may kantahon na kuan, ani, ha? Usama may kantahon ako nindot, ha? Bisrak. Pwede LQ, no? LQ. Kini LQ. Karaoke. Katong mga sigig away diha ba? No? Katong mga kuan. Katong mga nag-lovers quarrel diha. Dara. Kini ha. LQ by Mantikilya. Bisrak ni. Sikat kayo ni mga palangga. No? Pwede sikata ni. Okay. Nindot kayo ni mga palangga. Diara. Bisag unsay akong buhaton, gubot lang jud gihapon. Bisag unsaon nato paglikay-likay, di gihapon magsinabtanay. Nganong dili nato huna-hunaon, unsa ka nindot kung walay away. Kung manglaag ta sa SMO Ayala, di ta malipay kay gisapot ka. Bisag gamay, wala ko nagmahay, kay kahibaw ko, ikaw akong kalipay. Nganong sige man gyud taog away, nganong dili magsinabtanay, nganong wala man kay salig nako, undangon na lang ni nato. So, wa na tagihuka mga palangga, di ba? Tungod sa ka-epektibo sa bioherb healing tiki-tiki, ninindot akong tingog. Grabe yun yung kantahan. Kung makapaminaw ko ani mga palangga, maghilak yung kuglugaw. Ano kung ikaw ang mulakaw, wala na ko'y daghan pangutana. Ug ngano kung ako ang mulakaw, daghan pa jud kag pangutana. Ngano kung ikaw
ang saputon, maabtan pag ugma usa maulian. Og ngano kung ako ang saputon, gamay ni mong gakos ako maulian. Bisag gamay, wala ko nagmahay. Kay kahibaw ko, ikaw akong kalipay. Nung sige man yun, tao gaway. Nga nung sige man yun, di magsinabtanay. Nga nung wala man kay salig na ko, undangon na lang ni nato. Lain na, anay mo na din naman ni kanta. Murang mata kitag away, anay. Bisag gamay, wala ko nagmahay. Kay kahibaw ko, ikaw akong kalipay. Mangyod tao gaway, nga nung dili magsinabtanay. Muram tagi ataki ani mga palangga. O na lang ni nato. Grabe paita lagi. Ako grabe gid paita sa akong kinabuhi. Basta mutukar na akong sakit mo gini may tabo mga palangga. Basta mutukar gid akong sakit mo gini. Mo gini may tabo. Sige, nagkakasalamat inyo tanan mga kaigalaan, mga kaigsonan. Onya, kining ayaw na lang gyud ninyog biyai ang 879. Tiwaso na to. Ha? Last na lang karon. Biyai na ninyo ugma. Wa may draw ugma. Salamat kayo. Masunod na si Inday Daling mga palangga niya amping mong tanan. Si Inday Daling. Magtabi pa ming Inday Daling. Kaya muuli man din. Muuli man din. Sige mga higala. Salamat kayo ninyong tanan mga palangga. Amping mo sa kanunay ha. Nya, manginaot ko nga malipay mo. Tiwaso na tong 879. Okay? Bye-bye. God bless. Good morning.